kinis usa ka lalaki. Lalaki, yapon. Nagpatago lang siya nga isboy. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Aksyonan na nga tong sender si Isboy. Kinang problema ba ni sa among labandira ba? Nga ambot og dili ba kami mapriso ani kung amo ning pasagdan? Pero ano ninyo masabtan jud ang sugilanon, inuga ni pagsugod ang tanan. I went to your wedding, although I was dreading the thought of losing you. The organ was playing, my poor heart kept saying, your dreams are true. You came down the aisles wearing a smile, a vision of loveliness. I heard as I whispered goodbye to my happiness. Your mother was crying, your father was crying, and I was crying too. The teardrops were falling because we were losing you. Boy, Day. Nabot na di ka, Day. asay mo mga bulingon kaya ako nang palabahan mo. Aray turon silang iska. No, patos bag. Wa pa to na kumahabuwa, ra ba? Kuha Kay nanguha pa ko diri sa ubang mga bulingon ra ba? Okay. Ako lang kuhaon ta, Day. Moro yung tanan nimong bulingon? Oo. Mauna. Ang uban tuwa pa sa kong locker sa trabahuan. Papanak ko daw. Imong man sang gibilin imong mga sinina, uy. Limot ko. Kanara na magmuyak ko na daw. Ayo! Alexandra! Nagis ka kadiyot sa lang ha. Nanguha pa ko sa mga bulingon. Uy, kada imong gisulob ihubuan na. Kaya ito na palabahan og apil. Ya, wala ko sa loob na niya. Labahan tanan. Ay, sila reklamo diha. Basta kay labahan na na. Ikaw na lang labahan na ha. Bahala ka kung rin mo palabahan. Ikay labahan na. Okay. Joke na magtutugan. Dito. Bibi kwarta, bi. Parang saman. Para bayad din ang iska sa labada. Abin ako'y ko rin bayad. Ako ra lagi mo bayad, pero imong kwarta. Oo. Hidaran nang Maura gini tananang. Ay gamay raman di ay magbulingon ronday. Apin ako, duha ka sako, usara di ay. Hala, gigamyan ka ng usa ka sako nang. Ay naanad man ko ba nga kada palaban ninyo tag duha ka sakong bulingon. Ay, kana lang sa nang ha. Pero sige lang, ay lang ka balaka kay kung ang ako ibayad ni mo, maura man gihapon, dili man na mo gamay gyud. Ay, maubaday. Salamat taon ha. Ay, nakinahanglan man ko kuro kwarta day. Oy, kay naay palitunon akong apo para sa iyang project sa ilang eskwelahan. Ay, mao ba nang? Hala, sige, ako rin bahala, anak nang. Pwede ari lang ko manglabas sa inyo day kay naputlan man ko tubig. Ha? Aw, sige nang, mas mahinoon nga ani lang ka mang labasan. Sa mga hayhayan ninyo day. Naaslo yun nang, tuasa dito ang washing machine. Ang kadang kasunas, i-washing lang na. O niya, ang mga pulo o sinina, kuso-kusoa lang palihog ha. Way problema day. Sige day, ako na ning labahan. Kuhaan ni daan imong suhol lang kay basi gamito na nimo. Kinahanglan makakagkwarta ron. Diya na nimo suklian na. Salamat kaayo day ha.
Kinaday, nga rin ako mga barkada sa Baddo yaron. Mauray among schedule sa kurong day. Nya. Palit nyo nilang dito ko anday kanang para masumsuman ba. Sa gikinanglan. Sa kay gusto sa mga barkada palit lang daan. Sige. Okay, nahibaw naman sa kubang nga mo ginay mahitabo. Lakaw, tuwa mo mga barkada. Mahibaw ato, ako rin bahala sa inyong sumsuman o sa inyong paborito. Okay, salamat kayo dayo. Pwede pag nasawa na ko na. Mati kayo. Ako ato na ko mga barkada. Oy! Dali na mo! Asa naman mo? Ha? Asa mo? Dali na mo! Seryo! Yan guys, dapli-dapli, pre! Uy, dali na mo! Mag-birkol na ninyo! Kadiyo, pre! Ako silang panahugon, pre! Hoy, dali na mo! Mag-birkulo na ta! Berkal! Berkal! Gani, mamaya mo gipagita, pre. Ang pugnaw nga San Miguel Pilsen. Oh, basta mag-birkol na ka nito, pre. Di yun tamawadaanan ng San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama! Sakto ka, pre. Labi na kung kumplito ang mga barkada. Uso pa ipaabot na to. Amblihin na namin Amblihan! ang tupig! Oh, Yes, okay. Cheers! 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 Wow! Kini ang beer! O kamu diha! Mag-beer call na po mo! Beer call! Beer likaw siya kayong barkada, basta doon ay San Miguel Pilsen. Punya, lain na sa adlaw kami labay. Diri di ito kaninas ng iskaday. Ay, nakunsa man. Ay nang hangyol kita nga, mawam ko ng kwarta kay ay paliton ko siyang tambal. Para sa iyang apo, ha? Palugit ako na ng iskaw, eh. Tay tao nga mahal ng iyang apo. Ilan pa ilang puto na uyo. Una tayo lang puto na. Ilan na nang kinabuhi. Pausad noon, pero maluoy mangguta lang ng iska in town. Guwang na good na. Kunya, unsa man gitagaan nimo, ha? Kuan, gitagaan ako 500. Ipadidak ko kung nuto siyang sweldo karon sa Baddo, hindi panglaban niya. Ay, kaluoy sa town. Maginipait sa pobre. Gawa sa ka pobre, wag yun tayo grado. Maong ikaw, swerte kay kanak, o nga ko'y imong nabana, kay dako man ko grado. Bugero ba yan nimong kadahana ka? May grado lagi ka niya, bright ka, bugom ka. Bugo ko taon. Try me. Sa? Try me. Ay, sige, English in English, diha. Kaya ka sugod. Imong in English, way ending, pulo sarteng. Oh, come on. Try me. Gusto kang tryan ta ka? Yes, of course. Aron magkaingon ka sa ka-bright ng imong bana, day. Oh, come on. Try me. Be, masuwem gid na to. Tagalog in Englishon, ha? Ano sa English ang bulak? Cotton. Sa bulaklak? Kutunton. Baon na rin, pakakuha ka lang ispuya ka, ha? Bugo siya, bisa masakot bugo ka, ay. Let me call you about the birds and the bees and the flower on the trees and the on a good full of. Uy, my cellphone. My cellphone is ringing. Kinsa ka na? What may ngan? Numero naman eh. Hey! Oy, may I know? Calling me? Oy, Preselso! Parehas Nick, you again? Di pre. Sa may ato ni mo? Pre, kanina kailangan ni Digna, pre. Kantong nauyab ni Kanor. Kunyang gisulot man yun ni Kanor. Ang tunga nauyab mo siyang bitoy. Haras pamangon nga si Bitomboy. Ang ginan siya ni Paking Pre. Mabubuan it. Ngika. Oh, ngika na ba pre? Kaya ano man dito pre? Pagkalapas na Mo tito dito ko. sila nila. Ay, kalma lang. Sige, kalma. Kalma. Ikaw ba pataka lang sa pagtabi, ha? Ano unsa ka diha? Dahil po nagkagubot ito sa tindahan, no? Ha? Salpos lake, pariselso na, wak niya palit. Ay, niya sa pero naghanap uyab, unya gilumluman pa ko, no? Uy, kubuang ko.
Kasi saan pala ka istorya ko na na? Ikaw! Gawa ni mo dako eh. Hapit tagi kong sidig na tungod sa maong gitabo. Og nadayon patugi ko kung namatay ha. O sabi may tabo, ikay mabasol adto ha. May kani kinadali og tabang sidig na. Ang sidig na. Tinisama na dig na. Ang pangasaw unon ko ni Celso good nga hapit maghiko kay ni ata si Paracelsus ilang kasal tungod imong gisulti. Oh, dig na day nga na ng pangasawa niya. Wala, wala nga. Ang nadungog na ako kay binig na. Hala, uy, nayati. Mauna, sige, pagmarites pa. Namatay pa to sidig na. Kargo di konsensya, gito di mo hanggawa ka. Oh, binakog. Binig na. Dig na manggo yung... Sabi na, pinig na binig ka. Binig May gani, wa mabinig. Mawa, may gani, kay wa mabinig net. Ato, pasabta to sila sa... Nasipya to ko sa akong pandungog. Kay binig na may ako nadungog. Dig na di ay. Nakailam ko kung binig na, pero si dig na di ay. Mas kang buha nga. May gani, kinaulian ra. Akong ipasabot si Paris Celso. Mauto nga, nalayon ka ng ilang kasal. Unya, Dong, nagkuha ko sa inyong bulingon dong kay manglapa ko. oy, nais ka. Oh, nya, musta naman ka? Ay okay ra dong oy, kumbati lang gihapon. Unsaon pobre man ta. Sige lang, nais ka. Makamaning kapalaran sa tao. Ay, kadi ta, kaya kung kuha ng mga balingo na. O palihog ko dong para mabayran ko tong akong huwam nimo. Ay, ano to ba yun lang? Kung nakasulti naman ni Sandra, niya ako man siyang giingnan nga, nakawam ka kwarta kay palit lagi tambal. Niya ingon man siya nga, ayaw lang ko na ito bayre. Ihatag lang ko na ito niya mo. So, imo na lang to. Wala kay bayranan na to, ha? Limpyo gihapon mo sweldo nga madawat. Ay salamat kay tao ninyo dong. Dawi, makahilak ng sa tagpapurn ane. Abi ako makahilag ang ampaw. O, sa di ay kasir. Oy, Ay, kanina nga, ako sang kuha ng mga bulingon, ha? Kung kiba ang naglot karo diya siya gikan sa ilaha, paingon nga na sa amo nga puwerteng inita. Mao nga sa iya pagpanlaba, wa may kalibutan nga natumba dahil siya. Ug maay na lang gani kay may gihatod kong mga bulingon. Ug nakita na po siya nga naghigda sa semento. Oh, Ginoo! Nangis ka! Nang! Naghigda mo na semento! Nang! Nangis ka! Nang! Ginoo! Day! Day sa da! Day! Pagtawag mo, ambulansya, day! Sinangis ka ba? Giatake! Dali, day! Mayo gani kay diya pa si Sandra, umaoy nakatawag og dali sa ambulansya. Ug nadali na mo padal sa ospital. Unya, samtang dito sa ospital, Dagis boy, day, anya, kumusta na mas dagis ka? giatag kay siya og kinahanglan ibutang kuno siya sa ICU. Kinuo ko. Katulto kasi lang bahay day. Basig na ay makatabang niya din iba. Isubsano kita ra kay dili mi na to kadugo. O lagi, di na to kadugo. Pero nga dito siya giatake sa ato. Kaya nagtrabaho sa ato isip la bandera. Manupang kihapon ta. Oh, laki. Niya nga na niron. Antay mga trabaho. Ilang dahil ka mo trabaho, kay magpantay ta niya. Ato pa ibawa ng iya mga kadugo, yung mga parente, para mo imautiman niya din eh. Patabaan ko ta sa mga gastoon. Pero dili na makahimos pagbantay. Kay naamantay mga trabaho. Sige, bantay lang sa din niya. Ayaw siya biyahe ha. Kaya tuon ako ang ila. Basig na siya mga anak ko. Unsa nga makabantay niya din Ay, biyahe sa iska ha. Wala ba'y makaatiman niya din Kita ra cute. Sige day. Di ko mabiya din eh. Sige, rin ako. Atuon ako yung mga kadugo. Sura ni sitwasyon na eh. Ang ako, magdugay pa ni din sa ospital. Saon naman lang. Pwerte ra bang ni Sura? Ang ilang pa yung nabuhay, pwerte ko ni Sura. Ihahak na niyo eh. Saon na ko ang meron? Magkakitro tayo eh. Pre, basta naman sis ka, inyong labandera. Ang conscious mo, pre. Kuyawan ko basig madayunan ni ba?
Basta inana lagi pre. Laglun na may tabuan na mabuhi na. Pero akong ikuyuan og maayo, pre. Nga tingali dugay pa sa din makamatngon ba? Unya, papundo siya din sa ICU. Musaon na lang. Pagkadako ra ba bayranan basta ICU? Sa ni mo ang inyong mga obligasyon kay di naman sa di-atake sa inyo nga nagtrabaho. Ha? Nalamba mo siya. Mao lagi, pero usaon man ni namo. Dili ra ba gini kadugo na mo? Oo, lagi. Ano sa mga kadugo din pre pero pero tema sa problema sa tao. Mao lagi eh. Saon ka rin namo, no? Dong! Pre, Dong! sawa ron ako. Sawa lagi nimo, si Mari ron. Uy, Dong! Asa ka? Oh, di arami, luyo din. Pariti rin, di arami din eh. Saan naman? Uy, naada ka da, pre? Mari, nakataon. May adlaw naman diya, pre. May adlaw sad. Kita na blanco ko, pre. Mao ba? Naguna-huna ako sa problema ninyo. Mari, pining, kumusta naman sis ka? Ngayon bang labandera? Na mao lagi pre oy, mo gani amo gikagulan pero obligado bagid ka hamiani no nga kanang Oo, obligado ginawa na, Mari. Kay, di naman taon siya giatake sa inyo samtang labas siya. Hindi, pre. Saan man na to? Day. Saan man na to, day? dong dito ko gikas ospital. Nangayo kog pila na bayran sa ospital. Mm. Kay bawo kag pila na. Niabot na hapit og 30,000. Tulo pa lang adlaw. Ginoo ko. Unya, wapaghapon makamatngon siya na iskaray. Wa, uy natuog pagihapon uy. Ay, pukawa na eh. Yung nakadako na tagberanan sa ospital. Pukawa na sa na. Pukawa na. Muna mo problema ron. Nahadlok may nga. Basig mo lapat sa 100,000 ang beranan na mo sa ospital. Kami juga kayo mga bagana. Asa man taon may ano kang tinaraw eh. Pinuo ko taon. Palihog tabagi ko naman ninyo. Unsa man kung kamo pasultihon. Isboy. Sa tanang mga Ang sender na to karugad lawa, Gulyat. si Isboy. Isboy. Kani Isboy na problema ni siya sa iyang labandera ate Pres. Nga naman. Kay di hamon taon giatake sa ilaha taon. Ang labandera nila. Oo, labandera. Oo, yung tiguang di hamon atakiya sila. Namatay? Nawala, mamatay na ospital pero natural mo yun na nga. Iya, obligado siya na ate Pres, no? Bisan pag naay mo abag-abag, ha? Nandito man sa ila. Nang laba man. Ay, nanglabas sa ila. Nang laba, pagpadlaba, giatake. Tinuod Loy kayo. yung dunay gamayng tulubago na anak. Nagi kay tulubago na na. Dong, boy. Sa inyo. Saon mo na. Pero dili makakuan gyapon na Gulyat kay uwa man na tuyo kanang uwa man sa hilapti. Nahadlok si Ate Pres. Lain Oh. lang. Nahadlok si Ate Isboy kay sa tulo pa lang kaadlaw 30,000 na kuno hati. Iyang gasto. Bayranan. Oo. Ang iyahan kuno babot og 15 Ala, kadlaw babot og 150,000 asa kuno siya gibayad. Ala. Basing mo 100,000 taon kuno asa kuno siya gibayad sa bayranan taon sa ospital. Ay Pero- talo ay saday. May makuan madali na ikuan niya abogado Gulyat. Oh, ay doon lang sa champ, doon lang ninyo si adto lang mo ni di ko si Francis Paris dito sa champ. Patabag dito. Patabag unsaon nga. O naa ba kay champ, ambot ka gadi ini si Isboy, naa ba ka di champ taon Dili sila? sa syudad na. Sa syudad na Pero ang dito taon, champ, na. mga gamit mo na kay dako-dako po nang matabang ang City Hall anang mga tao nga ma-covered sa champ at Press. Okay Pero naman kayo. Gulyat, dili ko tingali na niya tanan obligasyon ang kanan nahitabo sa katong nag-atake tungod kay wa mahilapti, di ba? Kitsa may bawo nga ate Kihon taon. Mauman to iyang Doon na lang siya, depende na siguro ni mo, boy. Oo. Ba, doon ulo ka turni, mga ikaw tabag. Di ba, ma'am? O sa'yo, kasultin mo diha. Sa dili pa, doon na kita ipambit diri sa Sira Kapitulo 6, versikulo 16. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo panahon nga doon na kay sakit. Manipong dire. Apan og mo dangog na gyud sa pagampo, no?
wa may kay kasagaran kani mga doktor may nga mga doktor nga instrumentor me ampo kamo naapo dire sa Juan 14 kapitulo 9 no kapitulo 8 di ay I'm sorry ang Ginoo may pagkita man ni kanila pag abot diri sa saingan ini kanang na ang sa size ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. No? John 14 verse 6. Sa ato pa, umudang kita sa pag-ampo, na ani ang dalan, musubay kita dito ni Jesus, padung kita niya sa pagtawag, yung mga sa aron malawas ang atong mga kinabuhi. At padung ari ka diri sa mga kalihukan na ni may tungod siyang kabalaka karon. Di ba lan kanang nagitawag nilag malasakit kung gobyerno ang ospital. Oo, kung gobyerno. O basig na sa province ka dong, pwede ka modol sa malasakit. Malasakit ang probinsya. Probinsya, diri sa syudad, champ. Oo. Malaka, sakit kayo. Naaman na sa kuan Goliath sa ato ang dinhi sa kanang sa ato ang sa Soto, naaman na kay Nga, probinsya mo na. Tudladris. Tuna. Kuan ka nang naang unsayngan ngani kung kani man kung ang Hinuon kini mo stay out man ni sa Goliath, dili man stay in kun nila nga matawag na tong helper. Makada mo kada Sabado ra matito sa Sabado, Manlapad. Manlapad. Pero kumul kay di may tabo sa ilaha mo na sa ako nang giingon pananglitan o private ka mga hospital lisod-lisod yung tinuod pero kung gobyerno nga hospital Goliath sayo na kay inigadto dito sa social worker o di ba ngadto sa malasakit may bawaan man gyud nga wala entay Mahal ang ospital eh. o wala Labi na ang private. wala tayo trabaho si nang iska no pero mao lagi og pribado lisod-lisod gyud dangop lang mo diha og unsay ngan ini ang iyang mga kabanay na Goliath pwede man may mga tubang dito sa ahensya sa gobyerno ang kabanay gyud nilang iska apan sa ako nang gingon sa pagduyog na to sa Pero ang problema ani good kay wa man itaw mahibo. Wa itaw mahibo. mo Wa wala man may tayo kuan ana. wala ikasarang Kasarang ang problema ha. mao na nga Kapait. Muna akong gingon ako ate Pres nga kanang na ang mudangop lang sila ang iyang mga kabanay may padangpon dili si kanang isboy dili siya mo ato dito sa ahensya sa gobyerno nga Nangangsa makahatag tabang sa mga politiko, di ba? oo Ngayon, namin na natin pre sa malasakit lang daan. Dako mo nagihatag. Barog 80, 90. o pero muliok ani Goliath ang iyang anak or igsuon or bana ba dili si isboy Dili siya ba? o ang katudjong tagtungod mo adto no mo hatag lang sila giyaw ka sa agi kasi dulong kasi atuon Eh, mahal kayo private ra ba? Kay kato lang akong amiga si katunungan na kati pres. Itong kauban na to diri nga 500,000 ang package. Si De Juby, 500,000 ang package sa private sa ospital dito sa ato syudad. Ibalhin taon siya ay. Di ba Kay na? bago ba karon bago pagpanganak ni Juby nga Jubik. aba Jess, di ba kayo siya ay? Nanganak. Hala ka, huwag magkakalimutan. Mabus na ito. Hala ko. Nanganak na. Gipangayuan siya. Package pagkali sila atin pisa. Gipangayuan siya 500,000 pagpanganak lang. Ginukuan. Kuan man, serious man siya. Ay, is. Kay baom sa sila nga dato na kay Juby. Pero, gipackage nila, package to dili. Oh, pero diri sa Soto barato ra kay Ate Pres. Bisag maternity, kung package, orang-arang madali. Kung dili ka package, man ang mahal. Donasyon ra. Oo. Ano, to? uy, kadako. Lagi, grabe kayo. Mabitaw nga ni balhin lang yung Juby. Siya, ang akong ang 500,000 iyan ligas to eskwela umabot siya anak. Dako kayo. Ay, pero daghan ka kwarta hindi Juby, anan lang. Oo, kwartahan man si... balik talan Jub, Balik ka. ko kay Bao Jub nga mabdus na ka. balik talan sa ato nang gingon lan kung pananglitan og gobyerno ng ospital daghan makatabang nga ahensya para sa iyaha apan ang muduol kadtong gyud iyang tagtungod Katungod yun. Ayaw na si Isboy kay wa man na siya katungod nimo. Dili ginatabangan. pwede mo giya ka isboy pero ang iyang anak or bana or Tabang-tabang lang ka boy, mga taga-plete. assist lang ka. O assist lang ka. Nya, unsa. Unya, sa ako nagingon, kumudangop kita sa pag-ampo, ari kita sa Juan 14, versikulo 6. Karon. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, o ang kinabuhi, no? Unsa nga ani yung, unsa itong gingon ni, ginimugulat, 500, unsa to? 500,000. 20,000 ang siis. Si Sarian. Si Sarian. Ay, ano? Kahit sa mga sa pagpanganak, murag first time pa na
niya masisaryan gulyat, no? Tung normal mo to ba niya ang mga pagpagana? O normal ra karon ra nga Ano medyo karon man? na idara na gamay si Na, Juby at mo pa. Pres magisto din siya. Ang ako ni ba ang gulyat nga ni mahal ko no ang sisaran sa isinta nga to sa utsinta. Ano mabot mo isang 500,000? Private man kabaw na ka kabaw na Grabe, ano? doktor pa. Mao na ni panahon na. Mao na ni panahon. Gulyat, mao na ni panahon na mag-auhag ko. Na? Oh,